Sa akong diary pinisto, naisulat ang istorya sa usa ka bana nga sa iyang hunahuna gipasagdan na lamang siya sa iyang pamilya. Usa niya na kahigayon siya bideklarar. Sugod karong adlaw, unsay akong isulti inyong sundon. Akong pulong mo'y balaod ni ining balaya. Ako inyong andaman kanunay og mga pagkaon kada adlaw, andaman daan og sinina og tuwalya sa banyo, og nahibalo ba mo kinsay musulob sa akong sinina og musudlay sa akong buhok. Ang iyang asawa nga napungot na nga naminaw mitubag ang purinarya. Mga igsuon, ang lalaki ug ang babae magkasinabot pa ba kaha kung ang ilang gugma milubad na? Magkasinabot pa ba kaha may tungod sa ilang mga anak, ilang kwarta, ilang ugangan, plano sa ilang kinabuhi? Kano sa ba nimo katapusan mahagki ang imong bana o asawa? Magdauroy, ilas-ilas, nanimaho na malaghan ni imig panos, o ipikasin oil. Kung ikaw hagkan sa imong bana, mawala og kalit ang imong kakapoy, ug ang kalipay mo'y mupuli. Dili ba kini tinuod, mga igsoon? Busa maghinagkanay mo kanunay kada adlaw. Isip expression sa inyong hugma og pagmahal og pagpangga sa usag-usa og tambal sa mga problema, kalaay, kamingaw, kakapoy. Ambe, praktisan ninyo ang paghalok kanunay kada adlaw. Dili ba muinit ang nangabig ninyong relasyon ug mubalik sa inyong pagbinahalay o panaghigugmaay sa usa-usa. Ang imong gugma makamaunang musabot, mo respeto, mo salig, mo pailog, dili na mo silos, dili na masuko, o dili na kapuyan. Kaya ang gugma sama sa usa ka magnet o batubalani. Mudani, mukabig, mupilit sa duha, aron ang lalaki ug ang babae dili na duha, kundili usa na labang. Usa na ang inyong gugma, usa na ang inyong hunahuna, usa na ang inyong plano, usa na ang inyong tinguha, ug usa na ang inyong panlantaw. Ang gugma maoy mutambok sa inyong relasyon sa magdiayon, aron ang inyong paghigugmaay maalimahan, mutubo o mamunga kanang bunga nga mulungtad. Ang Ginoo nagingon, pagpuyo ka mo nga malipayon uban sa inyong kapikas na imong gihigugma.